Mga kapuso, tungod sa COVID-19 pandemic, daghan sa mga negosyo ang apektado ug nagsara. Sama na lamang sa gitrabahoan ni Joshua Busano diri sa Cagayan de Oro City. Ato siyang makauban karong buntaga. Sir Joshua, good morning ug dayon ta sa At Home with GMA Regional TV. Good morning, Sai, and good morning. Sir, unsa ang imong trabaho kaniadto og pila ka katuig sa imong trabaho? Well, sa akong work, bali nag-open man good mi adto May 17. So, ang akong position atong nga time is sa warehouse personnel ko for 3 months and nagbalhin ko sa credit and collection sa finance for almost 6 or 7 months. Sir, sa imuhang trabaho, kumusta ang dagan labi na sa imuhang sweldo? Well, okay ba gid siya kay maka-sustain pud ko sa akong self and at the same time makahatag pud ko sa para sa expenses pud sa among balay. Sir, isip single pa, unsa imong nahimong priority sa imong galastuhon? Tong work pa ko mainly gidto gibutang nako sa akong insurance, tapos partly dayon mga tabang-tabang pod ginagmay sa mga expenses pod sa balay, and partly pod ginabutan nako sa akong savings. Sir, paunsa mo gi-inform sa kumpanya nga mag-close na sila og mawad-an og trabaho lakip na ka? Bali first auto abi na ko murag na something improvement sa akong sweldo kay nalagi ka ng nay ka ng improvement sa akong evaluation. So nag-think ko nga basig na salary increase or unsa ba, pero pag nagtawag akong boss with the HR sa Skype, nagsulti sila nga tungod sa pandemic ang uban optical shops nag-close, tapos mga ginagmay ra kayo ay dili pud ako ang collections nga na collect. So ingon ang company nga magbawas og tao and also i-close ang among branch. So mag-retain ang branches sa Makati ug sa Cebu. Sir, giyon sa nimo pagdawat nga nagmata na lang ka og buntag nga wala na kay trabaho? Wala gyud siya, dili siya sayon nga thinking wala na kay madawat the next day kay mo na wala na kay trabaho. Pero bali wala man pud kay nako gamer sa akong self na kung kay wala na ko trabaho, wala na ko mabuhat kini sa balay. I'm just looking at the bright side sa nakahitabo kay. So kanang masabot raman pud siya nga nung mag-close kay mo lagi na kailangan makabawi ang company, tapos mag-apply na lang pud ko balik once nga okay na ang situation. Before nag-declare, sir, na manirado na ang inyong company, for sure namoy temporary closure katong mga panahon na, sir, during the quarantine, unsay mga ginaingon sa inyong company ngadto sa inyo nga? Kalit-kalit man gud siya because on June 1 ingon na gyud ang management na ipasara ang company. So before mga May pa wala pa yung mga ingon nga sulti-sulti nga basi ma-close ang CDO. On the first week of June lang gyud nakaingon sila nga diretso nga ipa-close na gyud ang effective June 30. Sir, nakadawat ba mo separation pay o financial assistance gikan sa inyong kumpanya? Yes, nakadawat man pud, bali a month pa siguro before na mo officially madawat gyud ang separation pay kay daghan pa man gyud process before na mo madawat gyud ang money. Doon na ba kayo nakita nga bagong opportunity o bagong pagkakitaan, sir? Or unsa ba, online, unsa yung mga bagong racket ba? Bali sa online namang kuigi na apilan nga online business. So you more on sa gina-train pa pud mi kung saan pag handle ato nga business. Sir, unsay imong panghinaot og panawagan ngadto sa gobyerno para sa susama nimo nga mga nawad-an og trabaho? Ako lang panawagan sa gobyerno is that after this pandemic, unta nga maka-initiate pud sila o bag-o nga mapagkakitaan sa mga tao nga nawad-an og trabaho.
Daghang salamat sa pag-share sa imong istorya, Sir Joshua, og unta sa dili madugay makakita na kag trabaho nga better pa sa imong gitrabahuan kaniadto. Salig lang, sir. Og once again, salamat kayo. Thank you, Sai. Mga kapuso, relax lang mo, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.